So unyang hapon magsuna na matagbaw pataron og predict mahigalaon sa kahisgutan sa suna. Unya munang wa ro impeachment trial gumikan mahigala sa suna nya ugma ang kontra suna kay maoy naandan mga kagilaan ug unya ini ka Miyerkules mao pa ang sunod nga impeachment trial. Unya moadto na ta sa sunod nga article. Biyaan na ang article 4 tulo ra ka witnesses ang ilang napresentar kadto si John Mark Calilong, si Jeremy Lutok ug ingon man mga higala ang Kinis Matibag. Tulo ra ka mga witnesses ang napresent. Mao ra to ang sa article 4. Straight to the point. So mobiya ta sunod article mo adto na sa sunod. Kay basig do na pay mga ebidensya dito. Ang atangan po nato sa sunod kay kini kong article 4 ang pinakalig-on matud pa nga testimonya ani. Matud pa nila kadto man si Matibag. Ato lang nga gikataw-katawa kay naunsa bang hitabua may gala may pay wanan lang i-present nila sa Matibag. Medyo nakadaot sa theory to sa prosecution. Prangkang pagka-istorya ba? Ang atong sundan katong uban na lang nga mga articles kay basig makabawi ang prosecution no sa lain nga mga articles. Ang atangan nato katutuang sa mga bank records unya laing atangan nato kining sa confidential funds kay kining confidential funds ang gisaligan pod ani nga witness nga matud palig-on kadto si Ramil Madriaga. Aligre po na sa Ramil Madriaga kay naka-testify naman na dito sa House Committee on Justice ang atong kanindot iniron sa impeachment court kay ma-cross-examine na magud siya. So atong paminawan usaon ka ni mahigala pagpanubag ni Madriaga atol sa cross-examination. Straight to the point. Kay dito magod sa House Committee on Justice wala may cross-examination dito. Ha? Patuyang malag-istorya mahigalag unsay gustong pangutana sa mga congressmen. Wala tubag lang why cross? So medyo okay ra kay dito. Karon sa impeachment court man itong atangan. Now, sa dili pa ta mo adto kay karon na bang Wednesday magbalik sa impeachment lain ang article biyaan na nato tong article 4, ha? Straight to the point. Sa dili pa ta mo biya nga sa article 4 nga mga adto ta sa laing article nya taw tong sigutan ng suna ni Presidente BBM. Unsa man gid ay ang theory mahigala sa prosecution aning article 4 ug unsa may theory sa defense para maklaro nato ba? Now, ang theory mahigala sa prosecution mao nga kini si mo nang kabantay mo atong pag-present mahigala sa video gusto sa prosecution nga katong video i-present kasi Sara nang hulga mahigala ang PBBM. Nga naman, tungod sa theory nga doon naging grave threats. Sad-an yun si Sara sa grave threats ug inciting to sedition. Straight to the point. Kadto ra nga portion sa video ang gusto nga ipabati. Mo-object po mahigala ang defense nga ipabati ang before ana. Nga naman, unsa may theory sa defense? Ang theory sa defense po nga kadto mga higalang gibuhian nga mga statement ni Sara Duterte, dili to mga higala ingon nga dunay assassin gyud nga na hire. Kundi bunga to sa iyang kasuko niya ng panahon na kay dunay mga incidents prior ni anang hitabua mga kagalaan. Straight to the point. So medyo spur of the moment, doon na may emotional outburst because at that time usa to ka press conference nga gitrigger siya og usa ka pangutana mahigala adtong usa sa mga Princess Maui. Mamanto Inday Maris no, Princess Maui. So gitrigger sa pangutana mo tong nitubag siya nga suko kay Sara Duterte. Straight to the point. Mo nang lain-lain og theory kay kini gon mahigalang na press con ana. Na namagina mga kailangan gawas man sa online, inalan ta ingon nga kuan ba na man ni gawas man na. Dili lang mahigala questionable lang ang pag-authenticate sa mga NBA agents because wala sila atol anang hitabua. Ang kanto ilang gibuhat parihal gyud sa atong technicians DYHP nga kanang mapakuha tag video inana ra gyud. Kuha pa kog download nga video. Wala kalainan. Kay wa man didto mga higala sa pag-presscon. So wa pod sila kapaminaw atol sa live broadcast. Igo ra gito nanguha mahigala na man sa internet makuha ra man na. So ang theory mahigala magkalahi. Ang theory mga kagalaan sa prosecution nga angay gyud para nila ground for impeachment gyud. Sad-an gyud si Sara kay iyang gihulga ang presidente. Ha? Sa dihang gipangutana Sara sa kung mamatay ko na anak ko gikontak nga patayin mo sila si PBBM, Lisa o iuman si Martin Romualdez. Straight to the point. So kana mga higala nga statement mo na gipakadak-an sa prosecution nga iya yung patyon mo na nga kana na ang
atong gi-expect unta pag presentar ni Matibag kay mao man to ilang giingon nga naagi assassin, wa man gyud mga higala sa tulo ka mga witnesses sa NBI, si John Mark Calilong, si Jeremy Lutok, hasta si Matibag, wa gyud na mention nga dunay assassin. Straight to the point. Si Matibag unta to maoy mo kuan ba? Mao unta to mahigalay katapusang witness kay mao gyud kuno ilang dunay bombshell nga buhian. Habay wa man makakuan. Wala may bombshell mahigala. Mura man tag nag-expect nga doon na mahigalay bomba nga mabuto unsa man pagkahitabuan nga sipa mga butos wato sa ino. Wa may assassin. So, ug moingon ka nga si Matibag maoy pinakalig-on nga testigo sa prosecution. Unsa may pagsabot ang mga tao nga naminaw to ron. Sayon sabton nga unsa man itong ingon sa prosecution sa una katong primerong impeachment trial, lig-una to ebidensya, lig-una. Suko kay sila kay gidismiss Supreme Court. At the time, remember, wa pas Matibag baya. Ingon mo sila sa una, lig-unang impeachment, kinahanglan gyud mo to Tito Soto suko sa Supreme Court nga nganong gidismiss to. Lig-una kuno kayo. Unya sa pagalig-una nga wa pa man si Matibag at that time. Kay si Matibag ba remember ha, si Matibag outsider ni sa NBI. Og last February of this year lang. Sa to kung nadayon tong impeachment trial last year, wa pa manghigalas Matibag na sod sa NBI. Straight to the point. Una nga, inigpangutana mahigala cross-examination Matibag, wa gyud sa personal knowledge. Anang hitabua? Because wa pa man siya. So, timan ha, kung nadayon pang impeachment trial last year, wa pa'y Matibag nga ilang witness. Nya, how come nga malig-on sila last year? Nya kanon lig-on, kinanas Matibag, lig-on na. Pagpresentar mahigala, unsa may nahitabo. Mana mo proceed na lang sa next article. No? Kaya basi makabawi to sa next article. Pero kaning particular article mahigala, medyo hagsa. Wa gyud ang prosecution mahigala makaprobar. Tulo ka mga witnesses, pulos pa gyud mga taga-NBI. Unsa pagbalibad mo taga-NBI ka pa witnesson kang empleyado ko kas gobyerno, ang NBI is under the DOJ, ang DOJ under sa Office of the President. Straight to the point. Mabutang siya nga natural. Og inon ka patistiguhon ka balag magkabunga-bunga ka balag wa ta kay gusto mo testigo, dili nga mga higala ka kabalibad. Mahimo nga anaon pagsabot sa mga tao. Pero ang theory mahigala sa prosecution pagpresentar ni Matibag para nako no, ako man nagisuwat sa kong kulom, may paywan na natin presentaran sa Matibag Inday Maris. Nakadaot ka to. Kaya nga naman sa Matibag na ama iyang kaugalingon po nga nanghulga siya. Nanghulga man siya. Unya, sa iyang pagpanghulga, timan iha, nga ang theory mahigala sa prosecution, nga nanghulga si Sarah. Ang theory sa defense, ipakita ang video daan nga video. Ipakita kay nganong gisapot si Sarah. Tubag to sa iyang kasuko. Nga naman, suko si Sarah kay daghan na may mga panghitabo may galak. Kauban ko sila sa 2022 election. Unya pagkahuman ana, gitirahan sa impeach siya. Nga Sulay Calupis at tatapos mo ito inasukan nga iyang chief of staff di patistigo dito sa House Committee on Justice Quadcom mitistigo dito pag-abot dito gikontempt mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Pag imo namang subayon ang pagkontempt sa Sulay Calupis dili ra ba gyud justifiable. Kay igo naman siya nitubag manghigala. Gikontempt siya, pag-contempt gipriso siya, pag-priso ibalhin pa gyud sa prisuhan nga para sa mga kriminal. Mo to nga pagpriskon suko si Sarah. So mo nang gusto sa prosecution nga unsa may nahitabo prayo i-play ang daan. Mo ni gusto sa prosecution nga naman gusto sa defense kay ilang ipalutaw nga dunay rason nga nung nasuko si Sarah. Straight to the point. Kay once dunay rason nga nasuko ka, justifiable nga nangisog ka. Nga naman wala na sa imong kuan nga tinuod yun na nga imong patyon. Kundi bunga sa imong kasapot anang panahon na tungod kay gitrigger ka sa dakong kasuko. Which is, og ari ka sa psychology, na mas buhay kay may galasi, Mikey, mga graduado man nag-BS psychology. Og ari kang Dr. Obra, psychiatry mahigala, psychiatrist o Dr. Obra. Natural sa tao nga kung doon na kay kasukan, suko ka, o doon na po kay kalipayan, katawa sa ka. That's natural. Muna theory sa defense. So katong kang Sarah, dili to mahigala ingnon nga dunay unod gyud to nga dunay assassin nga iyan ang gi-hire. Kay kung doon na pa ma-mention ta sa NBI, wa may na-mention. So kato bunga to sa iya mahigalang kasuko. Muna nga ang theory nila sa depensa na ligoon hinuon, ang theory sa prosecution na
nahuyang sa testimonyang matibag kaysa matibag na unay man. Doon naman sa iyang ka suko kay siya mahigala iyang gihulga patyon ang iyang amigo nga si Mel Sabio. Straight to the point. So nagipangutana siya unsa man tong imong ingon niya, sige para papatayin kita para walang ebidensya. Iya gibalikas og maayo. Namang ganitay kuan ani. Namang ganita mahigalay recorded ani nga kuan. Atong gi-play mahigalas kahanginan. So gipangutana siya, kadto bang imong kasuko hulga gitong empatyon nimo or bunga to sa imong kasapot? Emotional outburst. Mo to ingos matibag dana to tanan, dana to tanan kuno mahigala iyang kasuko. Sa to pa, si matibag mismo na suko sa diay. Which is normal. Normal nga kung ang tao masuko, maabot ang panahon bisag kinsa mahigala na mina nako karon. Kana man prangka ba lang istorya? Prangka ba lang istorya? Wa ba kaha mahitabo sa inyong kinabuhi nagkapamalikas mo kanang namoy kasukan? Straight to the point. Muto ni tabong Sara. Nga i-play gyud sa defense, i-play unsay sugod ana. Ngano nagka-mention sa ana, unsa may sugod? Kay ang prosecution di naman la i-play, ayaw nang kadto ra gyud. Timestamp kana ra gyud. Ingon defense ayaw i-play pod ang katong sudanan nga dunay reason nganong nasuko si Sara. Kay bisag kinsang tawhanang normal, ako, ikaw, o kamong naminaw nako karon, kinsa may magkasulti ko nako bisag pare og obispo. Nga wa gyud magkapamalikas sukat-sukat. Kanang masuko ka ba? Kanang naminaw ikaw kay panalitan kay kanang mga naminaw kay ba? Daw ay lang ka kay. Balta na usa ka tawo karon iyang asawa ron wa ma uli na buntagan. Nya wa gyud bananghid wa gyud butik sa dagamay. Unsa may ipangita nimo kabuntag? Diin man ka na di gyud mo tingog kasamang kay gihatod ra bang kumpare kay. Dili ka masuko. O kato mga babae karon be, kanang inyong bana karon. Nga dili mo uli tibok gabi nya human sige lang dili mo uli. Dili daghara be pasmangil namatay si kuan na wa ka uli. Di naman ka nagbilar dito sa kuan. Sunod dito nagbilar ingon lang tong asawa. Unsa ba ninyo mga kauban kadaghan ba nangamatay? Kana mga asawa da be. Nga ang bana wa mo uli di ka masuko, di ka magkabalikas. Kanang inyong anak, labi pag anak nimo babaeng dalaga na kay, wa mo uli. Nabuntagan, di ka masuko na. O di ka gani masuko na, wa na kay kasuko, dili na ka normal. Kay bisag mo take ka mahigala og psychiatric examination. Di magkakapasar anak kung ang imong pagtubag dili imo tinuod nga tubag. I-confront ka og usa ka buta nga kwan, nga dili nimo tinuod tubag mahigala. Nay magkapasuko nimo nya di lang ka masuko, di na ka normal ana. Tinuod lang. Ang test mga higala sa kinini ang neuro examination, ang imong tinuod yun nga bation mo na nga, giingon bitaw Inday Maris, ayaw kuno pag promise og mga nindot nga butang kanang pulting lipayan nimo, Palihan na, basta kay kanang pulting lipayan nimo or pulting sukuan nimo, ayaw og himo og mga desisyon ana kay malagmit dili stable ang imong pag-decide anang panahon na pero uli ana ka kana mahuman ba bisa imo silingan kay naka imong amigo imo silingan sa balay gisapot pagsapot ana mo tanaw nganong to si pare gisapot mo gabi ay kuan magud man mo uli ang anak ikaw nga silingan sabot ka manaturan na sa ganang saputon pag humagsapot na naulian beka mo dihang mga magtiayon di ba inyong bana usahay or inyong asawa sa puton kisa man kuno wa makasuway ana. Straight to the So point. manay theory sa defense nga kadtong kang Sara bunga to mahigala sa emotional outburst man gipangutana sa matibag di ba ikaw naman sa kay imo sa to imo grave threat tong imo or bunga lang to sa imong kasapot normal mahigala sa usa ka tawo in fact kana punto na manghigala sa prosecution o sa defense in fact kung ari kas Biblia Inday Maris atong imitang Biblia mismo Jesus Christ mahigala gisapot baya. Asa man ang basa nasa Mateo 21. 12 nga 13 gisapot oy. Kay ang simbahan ba, inumdum mo? Ang templo pag abot niya dito sus na may namaligag sa lampati di man changer diri daghay nagsugal. Pero kay sukua sa tong Ginoong Hesukristo gipanglimbuwad gyud ang mga lamisa. Simbahan, limbuwad niya mga lamisa, gihimong mamerkado ang simbahan. Suko kayo eh.
Nabatay mga pictures na dong names nga katutungkuan. Para ma-demonstrate nila to ba? Nga naman, tungod sa pagkatawhanon kay ang doktrina god sa simbahan Katoliko guban nga mga relihiyon, si Jesus Christ tinuod nga tao ug tinuod nga Dios. Ang sa Iglesia ni Cristo lahi lang doktrina kay si Jesus Christ tao. So kay tao, tanan nga bation sa tao naa niya. Ug moingon ka mahigalag si Jesus Christ Dios nga matuod ug tao nga matuod, sa iyang pagkatawhanon mobati siya. Mo na kabantay mo nga hapit na siya patya, hapit na siya mahigalag dakpon. Hadlok siya oy. Ampo ko siya dito sa Taraman sa Gitsemani, hadlok siya. Nga dakpo na siya, ha? Ako ipabutangan ni names dire og kanang ang picture sa atong social media ba. Dadaw, kini ang simbahan. Kana templo na nganong gisapot man Jesus Christ. So di ito mga higala ang tao, og ari ka may higala psychology. Doon na gani rason nga saputon ka. Doon na po rason may higala malipay ka bat kana imong sapot. Kabatay ka kanang bekaw di baris kanang day panahon sa puton gi ka. Inigsapot nimo suko kay ka. Pwede ka naman kapamalikas ka kaysa man kuno mamalikas kuno be. Makumpisa lang tas pare ini human. Sa mga Katoliko, ang dili Katoliko, ngayon sa pasaylos Ginoo, di malikayan ay. Bisa palagi kung sa imong kuan kanang nagyo kay kasukan gyud. Bisag pare pa mahigala, bisag obispo pa, bisag pastor pa, naay panahon sa imong kinabuhi nga dunay rason nga sa puton nga mosapot ka. Nga naman tao man ta. That's normal. Importante lang nga wala nimo na himua sa aktual. Kada rin mo yung kapatyunon, yung tao ron. Mismo ganun imong anak, wa mo uli, gabiing dako, labi pag babae mong anak, nabuntagan, kay, unya, labi pa nag, kagidlay na kana, dunay mga tatak na sa kuan, liok. Kain kapatyunon kag tao, pero di pasabot nga patyon mo. Tungod ba sa imong emotional outburst? So, normal di ay. Muna theory sa defense. Nga katong nahitabo ka sa normal to. Panahon mga higala nga, gisapot siya na panahon na kay doon na mga higalay, rason nga nung nahitabo to. Buntag, ipangutana sa matibag, di ba ikaw? Naman kay imong konpon nga sa suko ka sa matibag, uy. Unsa man to yung kasuko? Aman tong video ni matibag dong. Naman na tong video matibag, biyate pabati kadali, video suko man kay siya. Nya kini mong kasuko, unsa man ni? Mo namin ko, ang testimonya ni matibag, wa makatabang sa prosecution na kadaot hinoon. Sa theory sa prosecution kay siya mismo nga witness doon naman sa iyang gihulga. Straight to the point. Unsa man to, grave threats to? Or bunga to sa mga kasuko? Nang gipangutan na siya, unsa man to, bunga to sa mga kasuko? Asa man to dong be? Babati talaga may haron. Kanyo. Wala akong sinabing masama doon sa'yo. Bakit mo binopos? Ano mo lumang balita yun? Bakit ano sinitig natin gusto mo gawin? Attorney. Ano gusto mo pala bakit? Nagpapasikap ka? Hindi, attorney. Bakit mo pinost? Bakit mo pinost? Attorney, si Jason no nagpo-post tungkol kay Yusek Dave. Wala akong maselo kay Jason. Putang ina mo, ikaw kinakausap ko. Kaya nga, bakit mo ako mumurahin? Putang ina kang gago May sinabi ba ako masama doon? Kayo ang nagbibigay ng mali siya. Kayo ang nagbibigay ng mali siya. Hindi nga ang satana na yun. Bakit mo ako kailangan anong mo sa akin? Tayo, malalaki ka. Babae yung asawa ko buntis yung asawa. Kaya nga, attorney, dapat kinakausap mo ko na, wala akong sinabi sa iyong masama. Wala kang ginabing masama. Babae yung asawa ko buntis. Kaya nga, ano po ba ang kasalanan ko? Sige, anong kasalanan? Tapos yung lumang balita, anong gusto mo pala kasi? Attorney, politika eh. Politika, may sinabi ba ako masama doon? Putang ina mo ng politika. Hindi, hindi. Masyado kang nag-aanay. Ano ba sinabi kong masama doon? May sinabi ba ako masama? Ano ko nga sa'yo, bakit pinupost mo yung lumang balita? Balita yan. Hindi lang naman eh. Balita yung gago. Pag balita ba ako, gago? Bakit ka nagagalit? Luma na pala yun. Putang ina mo, buntis yung asawa ko na nakikita ngayon. Putang ina ka. Sige. Yan. Isang oras. Anong isang oras, attorney? Putang ina mo. Isang oras. Bigay ko sa'yo. Huwag mo akong pagmumurahin. Sige. Sige, okay. Ako, bababa ako ng police station para i-report yung pag-ano mo. I-report mo. Hindi. Opo. Dahil pag pinatay kita, walang ebidensya. Ayan. Okay, boss. Okay na. Boss. Ngay tagsuri may kala kadaghang balikas ato.
tinaghan ng balikas. Sige, kay para pag mapatay kita, walang ebidensya. Unsa man na, dili na grave threats? O si Sarah musulti, grave threat inciting to sedition, o siya musulti, okay lang? Or bunga ra to sa iyang kasuko. Pwede man. Kay suko man sa kayo, kay dunay gipost dito mahigalang nga kwan. Nya buntis ang asawa sa to pa. Dunay rason nga na suko siya. Sapot na to iya. Unsa to, tinuod to or sapot ra? So diha mahigalang mo mabutang normal mo na theory sa prosecution nang hulga Sarah. Asa man assassin. May tatod na tudlo lagi John Wick na may ito gipaabot. Mahingan lang yun ang assassin para maklaro yun ta. Ah, John Wick pa ka, di ba kasi Kuya Cardo Dalisay? So ang theory sa defense, normal to kay dunay hinungdan nga nung suko Sarah at the time. Mao na nga inigtimbang-timbang mahigalaw niya manami ko ang pagpresent na ni Matibag wa gid to katabang tinuray lang. May paywa na gi-present because at that time when this incident happened, Matibag was not yet the director of the NBI. In fact, kung nadayon tong impeachment last year, nga ilang giingon nga ligo ng ebidensya, wa pas Matibag at that time. So mo na mga tao makaingon unsa magyud ligo ng ebidensya or paokya bra. Mo nay dili man kayon magkapungutan ng tao ana, pero ato ning pagtagad mahigalaon niya tong taon sudugang pamangisgutanan. Og of course, ang suna mahigalang PBBM sa atong pagbalik mga